Taliwala sa init nga panahon, mibundak ang ulan sa Davao City sukad kagabi. Pipila ka kalsada sa syudad gibaha. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala sa Pag-asa Davao nga bisan pa man nga nakasinati kita og El Nino phenomenon, posible gihapon nga makasinati og pag-ulan. Usa ba ka sa mga nagreklamo tungod sa labihang kainit sa panahon tungod sa El Nino phenomenon? Karong nag-uwan sa Davao Region ug sa ubang lugar sa Mindanao. Ano na? After ni ulan, nalipay jud ko kay init jud kay panahon ba, so like grabe na nanay mag-fresh ay breath of fresh air no tungod kay ni ulan. Daghan kay mga benepisyo aning pag-ulan. Una sa tanan, no, ang mga farmers nga nagapaabot og ulan, tubig. As an educator, hopefully moderate na po siya nga ulan because we already shifted to asynchronous because of the itong grabe na heat index. So hopefully dili pud ni mag-shift to asynchronous because of too or heavy rain kasi we are towards our end of the school. Pero ang nagbuntag nga ulan may resulta sa pagbaha sa pipila ka dalan sa Davao City. Hinungdan sa pagkulgot sa trapiko sama sa Maa Diversion Road ug sa Agdao. Sumala sa Pag-asa ang pagulan tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Usa kini ka weather system diin magtagbo ang hangin sa northern o southern hemisphere. Sumala sa Pag-asa, posible ang pag-ulan taliwala sa huaw, apan ubos lang sa normal ang ibuhos nga tubig niini. Posible paghihapon nga ugma makasinati tag mga pagulan dinhi sa Davao Region tungod sa Intertropical Convergence Zone. For the next days, mag-improve na ang atong weather condition o mubalik na pod ta sa maayong panahon. Apan nagpahimang usab ang Pag-asa sa posibleng flash flood o landslide. Samtang magkahinay na po daw ang El Nino sa umaabot nga bulan. But pasabot, magkaanam-anam na og balik sa normal ang lakat sa panahon ug muubos ang mabating heat index. Most models nag-indicate nga transition to neutral condition by April, May, June season o 85% ang chance niini. Sa karon, makisamit gihapon kita og light to moderate rains hangtod daw na ugma sa buntag sumala sa Pag-asa. Sumala usab sa Pag-asa nga by June 60% ang tsansa nga makasinati na punta og La Nina phenomenon. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.